Nunod sa nagsaka nga kaso sa teenage pregnancy, gideklara na kini nga sa Population Commission nga national emergency. Si Luan Mirondina sa RTV Presents. Ka buwan nang nagsabak ang 13 anyos nga si Sheila di tinuod niyang pangan kinsa kasamtangan karong gisagop sa usa ka NGO. Ang amahan sa iyang gisabak usa-usab ka minor de edad nga duha ka buwan pa lang niyang naila-ila pinaagi sa iya mga barkada. Okay, ko sa barkada tin mo nakitaan ko ng laki ha. Nakakita na niya. Ang minyo lang ko. Wa mo lungtad ang ilang relasyon ug napugos pagbalik si Sheila sa iyang mga ginikanan nga napuno na sa pagbasol. Grade 3 lang ang iyang nahuman tungod sa kanunay paglaag. Sakit bation ako. Nabiyaan og panaman sa laki. Amahan aning bata. Ang kahimtang ni Sheila misalamin lang sa nagadaghan karong kaso sa teenage pregnancy. Base sa nahipos nga data sa Cebu Provincial Health Office, adunay 5,909 ka mga minor de edad ang nagsabak ni atong 2017. Ang kabalakan kay misulbong pa kini pagka 2018 nga miabot na sa 7,434. There's a possibility pa gyud nga more pa gyud ani ang report nato tungod kay wala ni sila nidangop sa mga health centers and hospitals. Naalarma ang Provincial Health kay nagkaubos ang edad sa mga batang inahan. Labing bata nga na-report nga nagsabak, nag-edad og 9 anyos. Subay ni ini, gihulagway ni Darlene Remolino, Assistant Regional Director sa Population Commission, nga alarming na ang nagsaka nga mga kaso sa teenage pregnancy nga gideklarar na kining national emergency. Despite our efforts, di man gihapon nato siya ingon nga ma-decrease, so that's why we call it a national emergency para concerted ang ato ang tanang mga gibuhat, no? Nga ma-intensify po nato ning ato ang mga initiatives nga tanan makaparticipate jud. Sagad sa mga nagunang rason ang peer pressure, suliran sa pamilya ug ang exposure sa mga laway nga makita sa social media. Nagkadi mga paagi na ang gisugyot aron kaminusan ang mga kaso sa teenage pregnancy. Apan dili malalis nga ang labing epektibong paagi mao ang insaktong paggiya sa mga ginikanan. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Mirondina og kini ang akong short docu.